May adlaw mga kabisdak. Natakaroy Roser 135 naharos ang Istanbul. Nangaharos ning trahaan niya. Ato ni siyang abunuhan mga kabisdak. Dayon, kung mag-abuno na to ni, ato na pa din siyang trahaan. Okay mga kabisdak. What we do here is go back. Okay. Tapos na ang kuhan, kaso mas limpyo na po ta.
Tapos ka magbubuo. Okay, mana na ha? Mana gyud? Shout out sa mga chicks na nagaguyab. Nay number 1, number 2, number 3. Oh, tanawa. Huwag doon pa. Sana all. Shout out ni Rek, mekaniko. Sa Ubay, Pulangko. Oh, shout out. Okay. May hapon. God bless to all. Okay.